Sa pinakabuan na pagapurapod sa Cocogen Insurance Company o Accidental Death and Disablement Insurance sa atong mga kabiji adto niagi lamang Marso 23, 2022, usa ka pamilya sa insurance holder ang giaprobahan ang ilang insurance claims. Bitbit ang cheque, giambit ni Miss May, Sales Associate sa Cocogen Insurance Company ang nahimong rason ug ang gikinahanglang himuon sa pamilya ni Allen Gabato aron maproseso ang insurance claims niini. Si Allen, isa man gud sa gina-cover under ani nga policy ni Cocogen is ang accident insurance. So si Allen na matay ni siya tungod sa motorcycling incident. So mao to na since gi-inform me sa taga BG Party List na representative, gikuha din namo ang mga needed details kay isa na manggod mo na ang reason nga nung gi-protect ni BG Party List ang mga insured niya kay para in case nga naay mga ingani mga unfortunate nga mga accident, ma-cover na to sila. So si Allen namatay tungod kay na accident lagi sa motorcycling. So isa na siya sa coverage sa ani nga kuan nga policy. Ang nag-claim sa insurance under ni Sir Allen is iyang beneficiary na iyang tatay, iyang papa, which is si Sir Alan. So, ang mao pong hawid karon is ang coverage with ani sa iyahang motorcycling incident is worth 10,000 pesos. So, morning na nga pamatuod nga kini is mahatag gini sa ilaha kay ang nakapangalan gyud sa check is sa iyang papa, which is yung beneficiary. Sa wala gilaw mang panghitabo, si Alan nakabsan sa kinabuhi tungod sa aksidente sa motor. Diin mo komunikar ang amahan nini na si Tatay Allen sa BG Party List 108 staff aron maproseso ang insurance benefits sa iyang anak. Ang naka-forward sa amuha sa information nga motong nahitabo kay Allen is ang representatives ato ang mga staff sa BG Party List. So pagka-receive na mo sa information last week mga around 17, amo silang gi-inform unsay mga needed requirements kay para makabalo pud mi unsa ka tinuod o kailangan man gid nato validation sa mga nahitabo o para makita nato kung asa siya ma-cover nga cover nga coverage. So karon since nakuha na mo adto nga information sa 17, gi-inform na mo sila sa mga dapat na mga requirements. Pagpasa mismo nila yesterday na complete ang requirements. So buta na 17 na complete ang requirements yesterday. This morning among gi-process diretso ang check niya para this karon nga adlaw mahatag na namo, ma-turn over na namo sa BG Party List ang check. Ang requirements is tungod kay si Allen kay namatay man siya tungod sa motorcycling incident. Ang iyaharang requirements is first ang police report, and next ang iyahang death certificate, ang iyahada yung driver's license, o ang isa po dahil nga mong gipangayo is ang certification gikan sa police nga pamatuod nga ga wear siya og proper helmet. So kato kay tungod man gud kay namatay siya tungod sa motorcycling incident. Kato lang. Actually kung naka-influence siya nga nakainom siya, kana siya kani technical atong claim ana kay ang inggi process lang gid nato is simba kung mamatay siya tungod sa accident nga sakto na okay imong state as in wa gyud something nga kuan maskin influence ba ka sa dili pwede ang influence pa sa drugs, influence ka kanang hubog ka nga kuan which is dili na siya pwede ma-technical atong claim ana. Nagpaabot og pakahisubo ang Cocogen Insurance Company sa pamilyang nabiyaan ni Allen. So sa family ni Allen, from Cocogen, our deepest condolences kay tungod sa di na to makuha na aksidente man si Allen. Ang amo alang maikakonsela kahit maskin wala na si Allen sa family ninyo Sir Alan, nagyapon siya gibilin sa inyo na kani
malag utang nato ngayong anila ang kantidad, pero at least makatabang na ni sa atua nga sa inyo ha mismo nga maka-start mo o bag-o or makadugang sa inyong mga panginahanglan adlaw-adlaw. Personal na gidawat ni BG Party List 108 third nominee George Baula ang tseke na nagkantidad og 10,000 pesos aron mahatod kini sa pamilya ni Allen Gabato. Mr. Alan Cabato, mo ni ang gi-promise sa Bisaya yun na imong maklaim na insurance benefit para sa imong anak na si Allen. Naghatag og mensahe ang Cocogen Insurance Company sa mga insurance holders labi na sa mga wala pa mikuha niini. Sa mga insurance holder sa Bisaya gyud, ay mo kabalaka kay kini ang Cocogen Insurance mo kuan pod sa inyo ha, mo hatag sa inyo ha o bili ang kuan lang po dayon nato kay kung not necessary ay dili ingon nga kay tungod kay naka-claim si kuan nga gamay lang ang aksidente, wa mo pud ta nag-ingon nga magkuan tano kanang kay ma-aksidente ta para magkuan na lang gyud ta kay para maka-claim ta, no. Ang atoa ani is pangsagang lang gyud ni siya, so ang ako lang yung makuan is unta kita tanan take care o naman sa tay mga proseso ani kung buhaton mo to nga kailangan tag mga requirements. So ako lang yung ginawish sa tanan nga policy holders is keep safe and amping yun mo pirmi. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!